Kanay siya. Bata pa na, oy. Wala pa ito katuig na. Oh, wala pa. Ngayon pa na isa ka katuig. Hindi, sabi. So, October. Ay, Brahman na siya. pagkaon na na, buntag hapon. Buntag hapon ra no. Buntag hapon. Wala na yun to. Wala. Eh. Buntag na mo, sa walang saging. Saging nga. Kuhaan, kumilis. Mas dali mo tubo gawa ang kwan. Laki kontras bay. Ayo, dali dyan ang laki. Nanawa gud mi dagko mi no kumpara ninyo no. Tarahan ang kugos ug bata oh. Ah. Kani ga wala pa ni Mabuhutan na sila. mabutan gani. Kung makagawas na sila, parang tayo pag-10. Oo. Ang pagkaon ani buntag rag hapon. Buntag hapon na dyan. Puno ng drum. Puno ng drum. Unsang rasa sa buntag? Sa siyete, sa unsang rasa. Sa buntag. Naman ihos. Ang tae ninyo gaw diretso na dito. Huwag mo nang masaktan. Ah, Sakala mo. pila ba ikaw? Yan Kinig- naman na nag-120, isa. 120? Tag 100 kape, 120 ganito. Dos kape yung bunga ng magkurang dito was. Kanira de tirada oh. Kung ano lang. Kanawa na niyo mo, butangan niyo mo kulasis. Pits. Pits. Di gud sila kalihok-lihok og kanang Oh, mo pala yung puro si dali na po siya magpupo. Sila dire, butangan na lang sila dire. Kung magkasilabot sa presyo, bakuha. Hindi magkasilabot. kani mga kung imong Kani? mga isa ka tuig. Bata pa kayo niya. Ay, bago raman niya na mo. Di kay kung lutaso di mo siya og Mga tuwid ni. Gikan. lutaso di mo siya og 9 months plus 1 year. Pero wala pa 2 years gikan sa iyang Wala. Bata pa kayo niya. dili pagkatao gaw no. Dili mo. Pagkabaka. Dili pagkatao, pagkabaka siguro. Gidihon ninyo ni. Kanang giputlan ninyo og sungay. Ilay, mo dila yan ha. Di mo makita nga gwapo siya jiwat kay Brahman. Pero depende gini sa pagpakuan gaw sa gikaon nila gaw. O kaning niyang kan ba kanang confinement nila ba? Kadili sila maka